Kani, naglaka lang mo anak. Noon niya lang madagiti ititi ay ayop nga makmakantayo. Baka ka noon niya ititi baka? Karne. Ay maning nga karne. Ay apo ka. Ano naman ang binibigay ng baboy? Ay apo, ta kinapilpiloso pong anak. Nagpiloso pong abing. Agpis nawal ka man. Ngawt. Kinapil. Mamay, suruh anak magtasimint ka. Ay, hindi ta semen ko na. Ngadik ka mo, nagadumati itutod ni ma'am. Kita man. Kani, naglaka lang mo anak. Noon niya lang madagiti ititi ay ayop nga makmakantayo. Ang gaslata ni umuna. Kunana ko, kung ang baka ang binibigay ay gatas, si baka ka noon niya ititi baka? Karne. Nyaman nga kasano mga karne manan. Gatas lagarod ko nana. Ay apo dato. Ang manok naman ay nyata niya ito ti manok nga makmakan tayo. Karne. Ay apo puro ka karne. Nya pa kita dumang ito ti manok nga si datayo. Disit si daang ti bigbigat. Itlog. So aday, amo mo gayam. Talaki na sadsadot mo gaming. Ata ni may katlo. Masong bata ma siguro dato yan. Tatatay ka pa lang nga sumanungbat ti karne. Ano naman ang binibigay ng baboy? Assignment. Assignment? Ang peka sa ano manin nga assignment data? Nagadumati itutod ni mga assignment. Ay, ako, ta kinapilpiloso pong anak. Piloso po man dati panunot mon. Di kalman pinagbalin na ang speaker, tata pinagbalin mo ni mamo nga baboy yan. Ati nga, nagpiloso po nga abing, agpis na wag ka man. Ngawt. Pinapilpiloso po mata na, imalala ka ta amam. Pilpiloso po la ti amom. Agpis na wag ka ti 2 oras ta. Adapin mo kumano, ta kitam. Nambaot ka. 2,000 years later. Nay. Apa yung nakapis dawal ka mamutangin? Ito mo akin ni mami daday. Nay, nagloko na nga mami mo. Ay na to yan. Dadyo unag daday. Ay naman, pakatungtungog man. Kita paparusahan na katikas na nga pistawol. A few moments later. Anak, may mano ka nung oras di pa nag-face double mo? Wala day. Kailan ka manong oras ka? Ay sa orasan daday. Gasat ka man. Sa kupat na oras.